Size or performance? Kuan, performance. Dami kamay. Bahala kamay, basta lami mo dala. Doon si pangalan na to. Doki, Tagasa ka. taga Hinaplan. Size or performance? Performance. Wala ka matter sa size dahil bahala kamay. Wala. Basta kay mayo performance. Yeah. Anong ganahan mo ka sa performance? Basta, maurat ako. Ako arat to. Usa nga performance nga usa nga klase nga performance mong gipangita. Kanang hard. Alam na, easy, normal, hard. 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 Usa pangalan na to. Sherry, Tagasa man ka. taga Del Carmen. Size or performance? Performance. Anong performance man? Bahala kamay, basta lami mo dala. Agalang kag mga lagmi mo dala day. Oo. Usa man nga kuan nga performance, easy, normal, hard. Gusto ko sa hard. Nganong ganahan yung kag mga hard. Kada mapurat na ba? Hard ba? Ayok. Unsay pangalan na to, Dol? Eka. Tagasa man ka. Taga Timbanga. Size or performance? Wow, size ko eh. Ano Ngano man ako mo perform? nganong ganahan mo kag size? Para rich and G-spot. Ganahan yung kag dagko. Ganahan. Oo, para sulod. Gago. Para guot. Unsay naong basta masulod ang dako. Unsay pangalan na to? Krisha, Tagasa man ka. taga Tubod. Size or performance? 69. Uy, 69. Wala sa duwa pero ano to? 69. Anong ganahan makarang ingana? Ano? Lami nga gilok. Wala ka sa duwa, wala ka sa size or performance. Kuan, performance. Dami kamay. Bahala kamay, basta lami mo dala. Masama na, easy, normal, hard nga. Aw, hard, aron pa ka. Yo, makurat-kuratan mo sa tali. Shout out sa mga amiga for Pop Girls.